Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Lang. 29 anyos, may ka-live-in ug may duha ka anak. Taga Davao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati sa lawas. Working student manggod ko kaniadto sa high school pa ko. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Working student, ha? Oo, mao man lang gid na paagi ma aron makapadayon ko sa akong eskwela. Ikasabot man ko nga lisod gid kaayo ta. Ay, pastilan lang. Grabe na ba yun kayo ng mag-working student? Unsay buti mo ipasabot ma? Ang trabaho ba? Dili lalim ang trabaho sa usa ka katabang sa bahay. Unya, mag-eskwela pa gyud ka. Unsa man lay imong oras anas pagpakuhay? Aw, kayahon lang gud ma. Aron lang gid ko maka-eskwela. Ay, salamat. Kapit na ko moabot sa bahay sa akong amo. Pasayuhon ra ba ko og pauli gikan sa eskwelahan? Kay daghan pa kaayo og mga buhaton. Nga ko sa may gate. Nay si Mo! Noy, abli palihog, Noy! May hapon, Noy. Niya day sila si Ma'am o si Sir, Noy, si Mo. Niya naman lagi ilang sakyanan. Oo. Ay, kaganina rin silang naabot. Hala, mao ba? Basig may isugo. Sige na ya, musod na ko sa bahay na eh. Pito tayo, napasulot ka pala ya. Ikaw, Liko, na before enter ha. Maligo ko, Ma'am. Dili ka pwede, dirito sulod pala ya. Di kandala ka, dili maligo. Dili pwede. Maligo ka daan usa sulod. Oh, Okay? Okay? Kinahanglan limpyo mo sulod sa balay para iwas sa tagaw o di malas. unsa? Ay, nakaligo na ko. Pero, lain na sa akong lawas, oy. Ngagikan sa kapoy og init gikan sa eskwelahan. Pakaliguon man ko inigabot. Limpyo tuod ang akong pamati. Pero wa man ko maanad ini, good. Kung sa akong lola og mama pa ni, na
Di gyud ni pwede. Ingon anak yun ang atong mga amo, mga delikada o delikado, mga insect manggod. Pero Nisimo, di man gyud angay maligo no kung gikanta sa kakapoy no. Kay makadaot man na sa lawas, di ba noy? Unta, pero saon man ang mga insect nga mga limpyada man kayo. Ug naan sila patotoo nga ang hugaw sa gawas ay dili na doon sa suot sa bahay kay malas. Ay, paita na to iningwa mo to ana oy. Kay naglikay nga mapas mo ta sa kusog. Makakaligo gyud ta bisan wa sa oras nga tingkaligo. Hapit na kumahuman og pamlansya. Kadaghan sa akong gipamlansya ron oy. Kapoy ug duka na. Butangan ako og ice cubes ang ako mga mata aron mawa ang akong duka. Anta man ikaw lang. Para pa ikaw human ikaw planta, ha? Kami humana kaon, kaon. Humana. Human kaon, kinahanglan hugasan dayon mga plato alon dili dulon mga insekto. Ikaw kasabot ka ha? Lang sabot ka? Oo, ma'am. Inigo malan ako aron pagpamlansya, ma'am. Sige. Ikaw dili dugay ha? Na, may gidangat ini ron. Gikan na ba kong namlansya og daghan? Unya, magbasa-basa di ko sa akong kamot ini ron. Daghan kay kong gibuhat nga pag-abusar sa akong lawas. Diyang nag-working student pa ko. Apa ni antos lang ko aron maka-eskwela lang yun. Mao nga karon nga naminyo na ko, daghan na kay kong mga gipamati. Unya, Noon siya ni mo ka mo? banhod. Hawi. Mong ipaliw ko pisil-pisil ani bi. Ano siya ba gibuhat aning kamuta nga uwa ko man na talipago Ba oy, nungog diya ba? Medyahan pag yun ta ini oy. Sakit na kay kong kamot. Pisil labi. Pislita, hiluti-luta aron maulian. Sayo na ni. Isan ko na lang ni aron nga maulian. Sus. Sana. Nawa na ang banhod. Ay, nalang gihapon. Banhod lang gihapon. Pislit-pislit tabi. Apila na lang po ng kuntiil kay apil mo sa ka banhod. Ano siya? Maulagi ma. Gawa sa magsige og banhod ning akong kamot og tiil ba. Kini nga right side sa akong kilid. Musakit man. Uy. Niya ra ba nagsakit ma. Mura kog maglisod sa pagginawa. Kay musakit man baayo ini ginawa nako. Og napay. Napay akong kabuhi mo ba? Sige naman lang ni. Pirmi man lang kong kabuhion. Ay, kadaghan na ba ni mo gipamati lang? Resulta, nagyunas pag-abusar mo sa imong lawas sa batanon ka pa. Ilabi na ni atong nag-working student ka pa lang. Ma, Lingkod na lang. Aron mga na ta. Sikit paghapon ni mo kilid. o lagi, uy. Lingkod na. Salamat. Agay! Ano siya mo ka? Puro ba di ka lingkod og tamtak sa may baro ka madayon? Alex, ang ako sampot. Sakit yung lingkod nga mo connect sa tuong bahin sa akong puson. Agay! Ano, di na nagkamulingkod na ng kalaki ha? Magtakilid lang ko nga maglingkod. Ano siya? Lex, mura lagi og may mahikapan kung murag kinumo sa tao sa akong kilid nga nagsakit. Siya? Sure diyan lang, uy. Lagi. Ako ni hikapon. Kaya ako gining nahikapan. Dili Bibi, kapag gani bibi, ano, bibi? may gahi nga murag kinumo sa. Ug nakabantay sad ko.
Dili ko regular nga mag-itsar. Mga tulo to, 5 ka adlaw pa ko nga maka-itsar. Tungod tingali ning bukol sa akong kilid, Alex, no? Di na ni maayo lang da. Pa-check up na tag doktor. O pagyud ko kapacheck up og doktor kay kinilaging sayangan ta sa kwarta nga dapat unta nga alang sa mga bata. Mao nga gipaminaw ko lang una ning ako mga gipamati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Hawoy ug banhod ang akong kamot ug tiil karon. Tungod ba kini adtong nag-working student pa ko nga pahugason ko sa akong amo human mamalansya? Ikaduhang pangutana. Mubanhod sad ang akong spinal cord ug sakit ang akong sampot nga ilingkod. Musakit sad ang akong Tungod ba sad ni kay pakaliguon ko sa akong amo sa una gikan lakaw? Kay dili ko pasudlon sa bahay kung dili ko makaligo. Ikatulong pangutana. May panahon nga mo atake ang pagsakit sa akong kilid. Nga murag dili gani ko halos makaginhawa kay sakit ini ginhawa. May nahikapan ra ba ko nga gahi sa akong puson nga sakit nga murag kinumo sa tao ug sakit ilingkod. Unsa man ka ni siya? Ikaupat og katapusang pangutana. Tag 3 to 5 days ko usa makaitsar o magbawas sa akong gaw. Delikado ba kini o normal lang? Mao ka ni ang nakaingon sa bukol nga ako nahikapan sa akong puson? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran lang. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aday na sa bako si Dr. Rene Obra maging uban kaninyo karong adlaw. Tuod lagi kay usama ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ako mutambang sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kadtong wala pag yun muhundang og gamit og mga shabu, marijuana, heroin, cocaine, undang na yung taon mo. Maluoy mo sa inyong kagalingon o sa inyong papa o mama, no? Perti yung paita. So, padalan nyo inyong mga sulat-suliran, kanamo, daghang mga pamaagi, mamili lang mo, unsaon. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa inyong sa among Facebook account. Kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw mo kini nga it's never too late to set another goal or new dreams in life. Life race is lifetime. Magani mag-practice og tennis, subinda na edad. Og practice yung baka, no? So, ay mga pag-asa kayong edad, no? Binta, 80 na, mananong paghapong mga kahoy. Life race is lifetime. Basta mo ginawa pa ta. Lagi po. As long as you enjoy what you are doing. No? Okay? Ang ato magtatampo ko rin, nawa si Lang, 29 years old, taga Davao. Nadi siya ka-live-in, na siya duha ka mga anak. Ito, kini siya ang ipamo sa iyang lawas. Suma sa nabati na ito gina sa drama. No? Isa ba ito kailan na sa Davao, no? Ay, bago lang din ako. Naging-chat din ako si Mario Tunido. Mayang pagpaminaw ni Mario Tunido o ni Anne Marie Tunido. Diya sa nagiyang address niyo, Purok City, Bangkas Heights, Turil, Davao City. Davao City ni si Mario Tunido. So, di si Mistro to Henry D. Dini sa Sugbo. Sa Santo Niño Village, Banilan, no? Henry D, no? Si Doktora Carolina D. Magwala ko rin ng mate diya sa Chongwa Dapit, no? Kasi bistro to, iyang isukon man tigol si Christopher D. Si Junjun Tan, diya sa Doña Rita, ng Dakbayan sa Sugbo, no? Indot ba kayo ng kape diya ni Junjun da sa Brown Cup Coffee, no? Indot kayo ang kape diya. Mga taga Sitio Campo Binalew, Cebu City, Adisito Bacolod, Albini Boris, Eduardo Abones, Ruelito Bucasas, ug si Roy Alimorin, no? Kining uban nga mga taga Gila Laboratories, unya na po mo kay mahurot lang ako oras, no? Og ngadto ni belated happy birthday day ni Erlindo Ondogo diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Og ni Michelle og ni
Dr. Michelle, Dr. Ondo Goda sa Liloy, Zamboanga del Norte, no? Ayong pagpaminaw niyo diha og naot nga okay lang kinabuhi og the whole of Mindanao og all over the world to our live streaming, no? To as far as Illinois, America, no? May pagpaminaw diha ni Ruel Anyos ug ni Jane Anyos, no? Diya sa Amerika, no? Ug si Alma Cordoba diya sa Baybay City, si Elena Bisara diya sa Suba, Pasil, ning dakbayan sa Sugbo, Marilyn Plinos sa Magay, San Francisco, Camotes, Las Cunha family diya sa San Isidro Leyte, no? Si Boy ug si Dolsing, no? Pero bigyan silang maminaw og mga Katamko family diya sa Tabok, Mandawi City. Ayong pagpaminaw. Going back to our sender, si Lang, may tungod kini siya iyang ipamati sa lawas, no? Ako lagi ni paningkamutan lang matubag ng imong pangutana, no? Ingon ra ba to si Doktora Dinya Evangelista nga. Nabinaw ko sa imong programa, Dr. Obra, nga kanang paspas kayo ka musulti. Paspas kayo ka musulti. Ay, hinayan lang sa dako di panahon na, no? Ako lang timing, hindi kayo paspas, no? So, sumasa na batin ako sa drama, unang pangutana ni Lang, haoy kuno ang iyang lawas, banghod ba to, sa iyang kamot o sa iyang tiil. Kung lagi kay sa una, working student pa siya, mga sugo ang iyang mga amo, hugas ba to siya, human siya mabalansa. Ako naman ang gisgutan sa una, so sama aning problema, ha? Ay mo, siguro pahulay na sa kadali, no? Kaya sudden change of body temperature, di ba yung na maayo, no? Kausa na nga, naanad di yung kami, ano lagi ng mga boxers, no? Mga triathlon athlete, no? Depende po na sa yung body conditioning. Pero kung sudden change of body temperature, ako example na rin sa mga estudyante, pareho ko namin taong kuhan sa suga, ha? Init na siya, mapiska na siya tubig, more often than not, muliki, ba na siya, mukrap. Sa una, dito sa akong farm, daghang kay mga bato dito nga, lagi, nakasamok sa, mananom-tanom ta. Ito akong mga panday nga, ato ni sunugon dak, sunugon na mo, using tires, para mo, siga. Gahi kayo, init na kayo, butangan na mo tubig. Subugang tubig, mukrak siya. Dali-dali na lang silsilon nila ng mga kuha. Maura po na itong lawas, no? Sudden change of body temperature, hindi po tayo. So kung kamo, may mga trabaho niya, di kan manghugas, or pangulay sa kadali, o pagkuhaan ng imong body temperature, usa ka, mablansa ba ron, or the other way around, malansa ka, o manghugas na yun, no? Pangulay lang sa, ha? Buko ba to, yung spinal cord sa likod niya. Medyo uncomfortable siya mulingkod. Labad ang ulo. O niya, magkuhan ba siya? Magkalisod siya paglakaw. Dili na siya kuno, kanang sura, kanang dili pagkukulo siya patudlon sa ilang balay, silang amo. Kung dili siya maligo, bisa pamagikan siya malakaw, no? O basi po may magka-obsessive, compulsive ni imong amo lang, no? Bagay kailan ako nga mo lagi na dili ka pasudlon dayon sa ilang balay kung dili ka manghugas or panlarapo or mo lagi na the worst is maligo, pero sudden change of body temperature akong balikon maka-apekto gina sa atong normal physiological processes sa atong lawas, no? Pahulay lang sa pwede tingali man rapo tingali, no? Ayaw lang sa pagbaligo dayon nga gisinggot pa ka kay ka gisugo dito sa palitugon sa namo lang. Kato sa mga amo, you have to consider this also nga ayaw lang sa ingong pagaligoon gini mo imong mga kauban sa balay bisa pa magipagsingot pa kay gikan imong gisugo o paglakaw. Another concern nilang is that sakit ang iyang kilid, gahi kuno iyang puson. Murag na kinumo sa tao na siyang puson. Sakit iyang lingkod, unsa magkani. So, ang tapos ta magtagna siguro nilang, no? Ang sakto gid ani, kung naanay problema sa tiyan, maayo siguro ni sa Davao na may daghan ng mga gastroenterologist, no? Gastroenterologist ang mga doktor nga mo kuan ani. Utanaw, kailan man ng endoscopy, CT scan, flat plate of the X-ray ba, abdomen. Ay daghang mga impormasyon makuha diha kung ano mga diagnostic procedure paghimuon. Kay kung magtatagna ka sa ta,
dili kayo accurate, no? Unsa may mga inungdan nga mo, sa may mga organ nga nasa tuntian, no? Sa atong kilid, both sides na diha ang atong duha ka kidney, no? Na diha ang atong liver sa right side, atong spleen diring dapita sa pikas, ang atong stomach diha, atong intestine, no? So kung ay problema aning mga organo nga naa sa atong lawas, mo uncomfortable gyud ka, no? So may mga hinungdan nga no, udako man ng tiyan, may hangin diyan, hangin, ay fluid, abay simbakula parasite, udako ang imong spleen ug ang imong liver for some reasons, ay platos, no? Kana mo lagi matrap or na ay fecal material nga matrap. Kay murag related man ni sa imong pangutana katapusan kay dili kay ka regular nga move sa imong bowel, nga 3 to 5 days pa usa ka move sa imong bowel. Sa pulis mga hinungdan nga nung murag, siyempre, kay nabitaw na sa akong gine-recite sa oras elementary nga, move your bowel at regular times every day, kung mahimo lang. Kung constipated ka, problema ka, kasi tagkaon, no? Mapaingon ng mga waste material nga na medyo di na magamit sa lawas, imo ginang ipagawas. Kung dili mapagawas, for some reasons, mo dako imong tiyan mo, butod, uncomfortable kay ka. So the most practical nga paghimuon mo is inom ka daghang water, kung mahimo lang, you eat high fiber diet, no? Kay kung constipated ka, comfortable, yung kakayo, ala. Kaya pamanod, ay mga air lagi, mga panuhot. May mga panuhot, mga flatulence pa. Matrap diya sa imong lawas. So, depende ra kung unsa unya resulta sa pag-diagnose sa imong gastroenterologist diya sa Davao. No, I do not know where in Davao exactly man ang inyo, abo mo sa syudad, pero una mo sa syudad sa Davao, dako ba ka na yung mga hospital diya, no? Kay Adbayana, Digong Country ba ko diya, ha? So, you go and see a doctor nga nag-specialize o gastroenterology. Nga gi-refer ko, Doc, kay sa Arimen, no? Kay Dr. Obra, kay pa-diagnose ko no ko. Balik ko na ko, endoscopy, pwede ka CT scan, o flat plate of the abdomen. X-ray ni siyang flat plate, ha? Okay, muna nila, o niya, depende kung unsa ilang makita diha, sabay din dako, nga murag kinumo sa tao, mao po na sulod nga inunta basihan, manay basihan, of course, sa next nila nga paghahimuon, nga maalibyuhan ning imo mga problema. Alright, so inaw kasabot ka sa kung esplikasyon nimo lang diya sa Davao, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw nato sa programa kini nga akong suliran all over the world. Thank you very much, especially diya sa Middle East. Ibalog ko daghan kayo dang maminaw. Dahil ako mga lista dire. Dila ko di basaw yan. Daghan naman, no? Tagsar mo ko mo-open sa akong Facebook, sa akong Messenger. Open ako, daghan na. Ba di ay request na. Mangutan na nga, Dok. Pahay mo magtabagan ko ni mo. Ayaw lang ipaagi sa kini akong suliran nga radyo. Maglisod po ko ni ala. Kaya daghan ba kayo? So, ari magod sa radyo. Kaya ato mo lang taga ang kinabuhi. Pinagi sa atong mga script writer, atong mga talents nga i-dramatize, then after that mo na tabagan ako kung medical, psychological, emotional ako, kung legal si Atty. Elaine Batan. Mari atong format, dili lagi po kumutambag direkta diri sa Facebook o sa akong email o sa akong messenger kay dili na maoy indonta format sa among programa. So once again, ako si Dr. Rene Obra. So to all of us, there is a Radio Mindanao Network Production Center nationwide, Tatak Ariman. Assalamualaikum, daghang salamat o mayungan.